Hello mga bro, naade ko karon. Ba't kung saan yung lugar diri bro? Ninduta diri bro eh. Nindutin mga tanom bro. Alakaw ka ang resonahan bro. Ninduta dito yun. Tanom mo, bugnaw kayong kalibutan. Ito yung tanuman no? Ano? Ako ni buli ka. Hari bro, na yung nagduwag sakir bro. Nadiri akong apo bro. Alay. Kuha ko sa apo na akong apo. Kana. Number 8. Sorry ko diri sa unahan bro. Murag ganyo ko na nindot yung kastanan. Sa kanil lugar no? Buta. Bugnaw kay diri bro.